na bawal magbalik-balik pag-imaya ka Maria, kaya tungod lagi, one word is enough for a wise man, di na pwedeng balik. Wala ba kabalong, ano, Jardino, ha? Ano, Jardino din eh? Ayo. Okay. Iyong kabawal balik-balik, sakto ba to? Ang pagbalik-balik kung ampo, Sakto, delay. Sakto, delay. Pero ampo, one way ra. Sakto, delay. Usmang pumunta na tayo. Kanang kiingon na bawal pagbalik-balik o pag-ampo, sakto, delay. Sayo. Sayo. Kay sayo man kang moingon ka nga bawal magbalik-balik o pag-ampo. Kinsa mo ginag-ingon ni mga bawal ang pagbalik-balik o pag-ampo. Nasa Biblia, ayaw ka Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga nagtudlo ang mga propeta, nagtudlo ang Diyos mismo nga bawal magbalik-balik pag-ampo. Ayaw ka mo pag sumay-sumay sa diya mag-ampo. Ano? Lahi man ang pagbalik-balik sa may sumay. Ang pagbalik-balik, unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga nagtudlo ang Diyos nga bawal magbalik-balik pag-ampo. Ay kog lang langan-langanan ni anak. Klaro ka sa kulatan. Ano ka sa punto? Ayo ba? Ang pagbalik-balik sa pag-ampo. Ayaw ba? Unsang sita sa Biblia, magbibig ka. Ay na, nebala kong kabalo ka nila. Pero langan-langanan din. unsang sita sa Biblia. Anita sa punto. Ako ipasabot. Ang pagbalik-balik sa pag-ampo sa Diyos. Wala magpasabot. Naka-iskin na sa pag-ampo. Alaon na. Oh, ano kahit ba? Masabot din. 5. Ilan ba? Pero ang bota magpasabot. Tali ako mag-ampo ka sa Diyos. One way, ha? Diyos, kahit ang brush nyo. Kahit. Huwag na kong brush nyo. Kanara, ay magbalik ka. Wala yung gimita ka. Pero, ako'y mabasa sa Biblia na adlaw gabi gibalik-balik ang pag-ampong pagsimba sa maulang gihapong mga pulong at mitahon nung bakakon ka. Katawa ko. Or ako na rin Biblia. Asa man ka Sige makakita. ba? Kung may mabasa ko na adlaw gabi nag-ampo, nagsimba sa maulang gihapon gitawag ko mga pulong adlaw gabi ha. Way hunong. Ay, ang talikod. Asubang Dre. Way hunong ha, way hunong. Adlaw gabi sa maulang gihapon mga pulong. Kanang Biblia may imong gibitbit ako na na. Mutmuton man ka, di na ko nawatan mong kondisyon. Way hunong, kuwang nga tao. Way hunong, way hunong. Kontado. Dito ako may mabasa dito. Kaya palagi, mahimo ng kinwanggol kung wala ko'y mabasa. Pero pag na ako'y mabasa, ako na lang mong Biblia. Tarong ka mag-isip? Way hunong. Tarong kag-isip? Way hunong. Nay, ampong way hunong? Naa. Tarong kag-isip ka na? Naa. Buwag na. Ako na rin mo May Biblia. magkapag-ampong way hunong? Ako na pa na imong Biblia pag na kayo mabasa. Way hunong? Ay, sa iba. Way hunong. Ako na na imong Biblia pag na kayo mabasa. Ayaw, kinagang magka-Biblia. Pero, ay na po gabi ka niya na. Paana? Ha? Bihagay ta. Ano lang? Di na ako ang imong Biblia. Pet. Ako magkutara ko ni Huna. Biblia. Pag may mabasa ko, muuli ka sa inyong mag-atras. Bayag lang. Unsa man? Uy, hunong. Oh, way hunong.